Dear Kuya, si Terya din ni Kuya o Terter. Nagpadala na sab ako, Kuya, agi sumpay sa akong kasinatian. Kasinatian sa gugma, Kuya. Abi ni Kuya, proud ko kayo ni Pedro na akong uyab sa sobrang iniyang kasweet, Kuya. Sa iya pagka-sweet, Kuya, dili niya gusto ko nga maguol ko, Kuya. Ug abi nimo, Kuya, dili gud ko maproblema niya ilabi na og party sa kwarta, Kuya. Kay hinon, Kuya, dili man siya mangayo nako og kwarta, Kuya. Hinon, Kuya, mo diretso ra siya og kuot sa akong bolsa. Diin dito nihimutang ang akong maong kwarta, Kuya. Ug usab, Kuya, nakakaingon ko sa akong kagalingon, mao ba kini ang love o gugma? O kaya gihukhukan nako niya, Kuya? Tungod kay laban nako siya, Kuya, miingon na lang ako sa akong kagalingon nga basin o gigutom siya, Kuya. Mao siguro to, Kuya, nga wala na siya mananghid sa pagkuha og kwarta. Og dinhi na sad ko kutob, Kuya, ako pa kining pagasumpayan og more power sa tanan. Mao kato ang aging sumpay sa kasinatian sa gugma ni Tirya o Terter. Mao katong what's the style? Pinakuot sa bolsa, style.